Lain na usab nga kayutaan nga gipanag-iya sa Kapitolyo ang gustong bawion ni Gobernador Juan Garcia. Ang maong mga yuta gidonar sa miaging administrasyon ngadto sa nagkanilaing ahensya sa gobyerno nga walay pagtugot gikan sa Commission on Audit kun COA. Duha na niini mao ang kasamtangang 679 square meters nga yuta nga gibarugan karon sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG. Ug ang laing 679 square meters nga luna nga gibarugan karon sa Highway Patrol Group kun HPG-7 nga anaan himutang sa Gorordo Avenue. Matod ni Gobernador Juan Garcia, usa ka prime lot ang maong luna ug nagkantidad kini og 176 milyones pesos o 130,000 pesos ang matag metro kwadrado. Atol sa tigom ni atong Abril 6, gipahibaw ni Garcia si Police Colonel Erwin Dayag, Regional Chief sa CIDG-7, nga ibaliwa sa Kapitolyo ang deed of donation sa maong luna, isip pagsanong sa obserbasyon sa COA. Gitanya hinuon sa gobernador ang luna sa Kapitolyo nga anaan himutang sa Government Center sa Sudlon, Barangay Lahog, nga maoy balhinan sa ilang buhatan ubos sa Usufruct Agreement. Ang Usufruct nagpasabot nga mamahimong gamiton sa maong mga ahensya sa gobyerno ang yuta sa Kapitolyo nga walay abang sud sa pipila ka tuig. Apan ang Kapitolyo paghihapon ang tag-iya niini. And then we will do the proper documentation on the basis of COA observation na walang prior COA approval. This deed of donation needs to be revoked. Then enter into a deed of usufruct with CIDG. Sa laing tigom ni atong Abril 7, gisultian usab sa gobernador ang mga opisyal sa HPG, pinanguluhan ni Colonel Erwin Rebellion, nga bawiun usab ang luna nga gitukuran sa ilang buhatan. I was informed that you are starting to construct a building on that particular piece of property, and we find that in extreme bad faith. Because you not only replied, you did not only ignore our letter, which stated the irregularity of the donation, and therefore any action or any improvement on that property should be held in abeyance until the issue shall have been settled. You not only ignore the letter, you are now constructing a building. Gipasabot sa gobernador nga angayan ang CIDG o HPG sa Sudlon tungod kay mao kini ang government center diin nahimutang ang ubang mga buhatan sa law enforcement agencies sama sa Cebu Police Provincial Office, Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Crime Laboratory o uban pa. Diyan talaga dapat, because that's already designated as a government center, not that very valuable piece of property, highly commercial value, along Gorordo Avenue, that should never have been donated. In fact, can even be grounds for a complaint with the Ombudsman on the grounds that it's grossly disadvantageous to the province of Cebu. And it isn't as though there wasn't any other piece of property available. We have an identified government center. Nagpasalamat paghapon si Colonel Dayag sa Kapitolyo kay aduna gyapoy luna nga ilang kabalhinan inighawa nila sa ilang kasamtangan nga buhatan sa Gorordo Avenue. Malaking pasasalamat din namin kasi sabi ko kahit paano nabigyan kami ng sarili naming lote for the construction of our building. Ang Hunta Probinsyal nihatag og pagtugot ni Gobernador Garcia nga bawion ang mga luna sa Kapitolyo nga gipang donar nga way pagtugot gikan sa COA o gipang dispose nga dili usab makiangayon sa probinsya. Apil na niini ang yuta sa IT Park nga dunay building nga nagkatidad og 25 milyones pesos. Ang lote sa Salinas Drive o Governor M. Cuenco Avenue sa Cebu IT Park human gi-terminate ang Memorandum of Agreement tali sa Kapitolyo ug Cebu Property Ventures and Development Corporation. Ang 6,000 metro kwadrado nga propiedad atubangan sa IT Park nabawi usab sa Kapitolyo ang 29.7 ka ektarya nga provincial properties sa lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, diin gidevelop ang Bantayan Island Airport. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.